Gireklamo nining mga residente sa barangay Labugon, Mandaue City ang giingong pagpaningil og doubtful fee ug parking fee sa mga sakinan nga musod sa ilang dapit. Lakip sa apektado ang mga dunay tuyo sa barangay hall nga usahay mapugos na lang kuno paglakaw aron di makabayad. Ang report ni Nico Sereno. Sugod Disyembre 1, naningil na og bayad kun musod ning maong kalsada sa barangay Labugon. 5 pesos sa mga motorsiklo ug mga tricycle nga musod. Samtang gikan 15 o 20 pesos matag adlaw sa mga sakyanan nga magparking sa bakante nga lote sama sab niining mga habal-habal. Daghan ang naapektuhan o gipaninglan lakip sa mga istrukturang natukod gipangayuan sab og inadlaw nga bayad. Sa mga tricycle, dili na jud mo so dito, dili na lang gid sa eskina kay mahadlok naman nga pabayron sila sa 5 nang yawat baya kay usay makapasahiro naman lang gud sila usa ka buok nya kuhaan og 5 di 20 na lang ilaha mo na ilang gilikayan pod. Bugat kayo sir eh. Glabe na ron nga way income. Unsa may ato ibayad? Kani hangyo mo gud kami nga brato-brato lang sa unta kay total ka tungod karon ba nga pandemic. Na kay mao may ilahang pangayo. Lakip sa apektado ang mga dunay tuyo sa barangay hall ug health center nga maglakaw na lang kuno ang uban. Nakakwestiyon ang mga nagbayad kung legal ba ang pagpangolekta ug nabalaka sab sa pagmenos sa ilang kita. Bugatoy kada adlaw. Sa mga karon. Umusod. Dahil ito taxi niya gini, pangayuan mo gay. Ang kolektor nga si Ginang Rosario aminado, daghan ang nangreklamo apan napasabot na kuno sila sa maong plano. Daghan akong nadawat nilang away, daghan akong nilang dawat nga mga dautan nga istorya. Pero ako lang gipalapos sa dunggan sir kay ako sa giingon nga ako gi-hire ra kog kolektor. Walay labot ang barangay. Ang nagpaila nga tag-iya sa yuta nga si Dennis Lua miatubang sa Barangay Assembly aron mapasabot ang mga residente. Gibarugan niya may katungod siya nga maningil kay iya man ang yuta. Doon na magani ko'y kuwan, kanang unsa ni, kanang fencing permit, walang ngay na ko gikural considering na barangay o na eskwelahan. Daghan ko no, magabi ug mabuntag. Nya usasad na apay mga hapal-hapal din na, gihimo nilang station. Oo. Nya usasad, nagbayad man ko sa kong buhis. Gisaad sab ni Lua, dili lakip sa ilang kolektahan og bayad ang mga barangay vehicles ug mga sakyanan sa mga teachers sa haduol nga eskwelahan. Misaad sab ang tag-iya nga may portion sa ilang makolekta idunar sa barangay. Depende na sa hangyo-hangyo. Kay amo masanggiing na nga imo man ang kaugaling yuta. Private man na kami di kami kapong labot ana. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.